Okay mga ka-exonog mga higala dahil labi na sa mga OFW ani nasad kita karon maglingaw-lingaw ug magkaon-kaon sa probinsyanong mukbang gulay. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, click the button, and share and view. Thank you. Okay guys, magkuha ta karon home guys kay maglamok ta karon. Ora Talia. Buglaw dah. Oh, sa dia. Ito nga na isabi ito kabulig na tagak. Pak na yun kali. Okay mga guys na, maglabog ta karon guys. Kani karon. Happy Sunday mga ka-exonal yata ng OFW na. May paglabog-labog yung area. Ha? Naluto na ang ano kanang labog na putot. Lundon putot. Timothy Carla. Timothy. No. Luto na sige na. Ano mo? Sige, bila na. Bila na. Menang. Ya ba? Hindi na naikuan.